suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Renilyn. 28 anyos, may ka-live-in ug may duha ka mga anak, taga Toledo City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon karon. Wa manggod ko mahigugma sa una kong kaipon, diin may duha ko ka mga anak niya. Og 32 ka tuig ang iyang kamaguwangon nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 15 anyos pa lang ko. Ingon inyang mga panghita po. Mapa, abli naman sabde sa klase. Magpa-enroll na unya ko. Ayaw na lang pagpa-enroll ni Lynn. Kay dili ka na mo eskwela. Ha? Kaya nga naman, mo eskwela lang ko, ma. Ay, wa kay makuha ng eskwela-eskwela. Oy, Renilyn. Mao ka na. Mas maayo pag magminyo ka na lang. Ha? Magminyo ko taon? Wa pa manggani ko'y uyab. May nakita na mi papa ni mo nga mamahimo ni mong bana. Mao na. Ang sagod ni ma. Ang sagod akong bana pa. May gusto mga asawa ni mo. Mayo ni kay mayo og kahimtang. Dili ka maglisod kung kinitawhan ang mabana ni mo. Unsa? Mao ka na. Sayang kaayo ning maong higayon kung nahiadto pa ning tawanas lain. Kung maadto ni lain, sayang gyud kaayo. Kay dali gyud ang papangita niya og maasawa. Imatatawa na, uy. Ako si Berto. Ako ang gusto mga asawa ni mo, Darinilin. Nakailaki ko sa imo mga ginikanan. Mong ayaw kadlok na ko. Dili ko daw tang tao. Pero... Renilin. Renilyn, Ma... ayaw na lang pagsupak ng papa ni mo. Kaya na lang pagsubag-subag ha. Kaya na. Nasabutan na namo ni Berto ang inyong kabinyoon. Pero magkung kayo na siya nako pa, uy. Pila na ko'y itadana niya. Korte City anyos na ko, day. Og daghan ako na ibawaan sa kinabuhi. Nako, dili ka maglisod. May bahay na ko og yuta o mga kaptangan. Mao ka na, Renilyn. Kang Berto sigurado na ang imong kaugmaon. Pero, di pa man ko pwedeng makasal, di ba pa? Kay 15 anyos pa man ko. Aw, magtipon lang una mo. Unsa?
Mao kini nga akong bahay ni Lynn. Aw, atong bahay na di ay kay asawa naman ta ka. Ayaw ka bala ka, Lynn. Magmalipayon ka unya uban ako. Ihatag na ko tanan nimong gusto. O ang gusto sa imong mga ginikanan. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Naahat ko kaminyo sa mas maguwang kaayo nako tungod kay kipugos ko sa akong mga ginikanan. 15 anyos pa lang ko na itong higayuna ug ang akong nabana 47 anyos na. Grabe ang akong paghilak atong higayuna kay wa gid ko'y love niya bisag kamay ug matag hilabot niya nako. Kalbaryo kay nako, ilabi mahubog siya. Kay babuyon ko niya. Pugson ko niya sa pagpakighilawas. Apan wa ko'y mahimo sa kagustuhan sa kong mga ginikanan. Pila ra may sugilanon, nakaanak yun may og duha. Usa pa ko nakadesisyon nga muling kawas gikan niya. Unya, Unsa? Ay manarbaho ka? may edad ka na. Maglisod ka na sa pagpangitag trabaho. O daghan ka na gipamati. Maong maglisod na ta karon sa atong panginabuhian. Maong ako nalay manarbaho. Kay gikinahanglan sa mga bata. Nagkadako na biya na sila. Nagkadako na sabang ilang mga panginahanglan. Asa man sab ka manarbaho? Magulian ka maghihapon din sa ato. Dili, Berto. Kay gusto kong sa gawas manarbaho. Ha? Udsay gawas? Sa gawas? Sa laing nasod. Ma-abroad ko. Mag-OFW. Unsa? Hoy, Renilyn. Nagilak ka. Ako ko ba ang mauni mo gusto? Na makalingkawas atong kaipon-ipon mo. Nagkahilakos kalipay, uy. Nga sa katapusan, kawasto na gid ko sa animal na kong kaipon, day. Nagkahilaksab ko kay... Nag-uol ko sa ako mga anak, uy. Malayo na ko sa duha. Ay, agwantahan kamingaw sa imong mga anak. Ang importante nga nakalingkawas ka na sa imong kaipon. O may chance ka nang maminyo o klaro sa tao nga gusto gini mo. Aha. Amaw maning tawhana, uy. Ang nanguyab ni mo? Ang... Oy, nakita na ko nga happy ka kung ka-chat na ni mo siya. Nganong dili mo yung musugton? Ha? May interesado na ako ning hikayuna nga kaedad lang nako. Og ako na siyang gisukot. Ang problema nako kon mahibaw ang akong unang kaipon. Ug unsaon ako nga makalingkawas sa among relasyon. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, 15 anyos pa ko dihang gipugos ko og minyo sa akong mga ginikanan sa usa ka 47 anyos. Mareklamo ko bang ako mga ginikanan? Ug magamit ko ba ni nga katarungan sa pagpakigbuwag nako sa akong kaipon diin may duhami ka mga anak? Ikaduhang pangutana, ang duha na mo ka anak nagdasa apelyado sa akong kaipon bisag dili mi kasado. Pwede ba na akong mapausab ang ilang mga apelyado ngadto na sa akong apelyado? Ikatulong pangutana, sa among panag-ipon sa amahan sa akong duha ka mga anak, ilabi na og mahubog siya. Pugson ko niya og pagpakikhilawas. Babuyon ko niya. Sama sa pagkumot nga sakit kaayo. Pwede ba nako siyang makiha og rape anak karon? Ikaupat og katapusan, gusto nta ko makigbuwag niya aron makasal ko sa akong karelasyon karon. Apan namahad man siya nga amungon niyang akong pamilya.
Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ranilyn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal nga mga pangutana, mga problema, ang mga naproblema sa ilahang kapikas, sa ilahang crush, sa ilahang dawan, datotga, agoy kada natog mga labels ani guys, ang mga na-ghost, ang mga wa na tubaga, ang wa na gisin man lang, long press na lang ta. Ug tan-aw ang mga nagsige na lag-stalk din ha, agoy. Ang mga napasakitan, ang mga nakalimtan, agoy, mangita taglain, oy, nganugong magmaoy, bawal maoy, aning atong programa, busa ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga, kini akong Suliran Official Writers Page. Sa atong ipada sa third floor, sa R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, mga problema, kay lain-lain baya nga mga sitwasyon, lain-lain pud og tubag og solusyon. No? Taga Toledo City ang ato ang letter sender, tago na to sa pangalan nga si Ranilyn, 28 years old, duha ni iyahang anak, kay hala, na fall out of love mani siya. I'm so out of love. I'm all out of love. Air supply na to, no? I'm so lost without you. Uy, di manima no? Kaya ang iyaha kay, kani iyan team song kani, it must have been love, but it's over now. Okay, wa naman siya nahigugmas iyang kaipon, no? Unya, hala, 32 katuig man di iPod, ang ilahang agwat, ang ilahang gap, no? Pero bata pa sad kayo siya ato. Mao ni, this is it. Kay 28 siya, nya 28 siya karon, 15 anyos pamansad sila nagkita atong iyahang kaipon. Sumuna ning wa na siya nagka gusto niya, matod pa niya na ahat siyag minyo atong mas maguwang pa siya, pero 15 anyos pa siya kuno na minyo. So naglibog ko, giunsa nimo pagkaminyo inday, nga di man ka pwede maminyo kung dili ka 18 anyos, unya 15 man. Karon, di arang laay. Kay, ang ending na aman ang tridor sa last part. Di bitaw. Kay na naman sa'y nakitaan nga para niya maoy dawan. Okay. Unang pangutana. 15 anyos pa ko dihang gipugos ko og minyo sa akong mga ginikanan sa usa ka 47 anyos. Mareklamo ko ba ang akong mga ginikanan ug magamit ko ba ni nga katarungan sa pagpakigbuwag nako sa akong kaipon diin may duhami ka anak? Okay. Dai Ranilyn, ang akong unang pangutana lang gyud. Giunsa man pagka minyo nimo nga di man ka pwede maminyo kung dili ka 18. Yabag sa to imong mga ginikanan kung kinsa man gani na ma'am, sir, nay, tay, tito, tita, sorry kay nga tanan pero yabag mo. Nganong ipaminyo gud intaw ninyo inyong anak nga 15, no? Giunsa, sudod ako gaman ni Ubranis mga papilis. Kay di man pud ka pwedeng hatagag marriage license sa local civil registrar o kung kinsa man itong nikasal nimo, pari ba, huwes ba, kinsa ba, no, balido ba ka ang inyong kasal? Naabag yun ka kay marriage certificate nga makuha. Kay duda ko, ug naamang gani, pwede gina nimong mahimong rason, lig-on kaayo, nga magpaanal ka. Dili buwag physically. Kay kung nasud yun, no, naakay marriage ka ng certificate, inikuha na to sa PSA, na recorded yun na, balido yun na imuhang kasal. Meaning, at because of the paper, because of the document, pero mahimo yun nimong ipawalang bisa na. Pinaagi ga annulment, kay imong ipakita ang imong tinuod nga birth certificate nga, wa yun ka sa saktong edad, minor de edad ka, pagminyo nimo. Yes, pwede. Pero muingon ka, muhawa lang ka, mubuwag ka, dili na mao ang legal ug sakto nga proseso. Kaysa matas balaod, minyo man ka. Ikaduhang pangutana, ang duha na mo ka anak nagdala sa apelido sa akong kaipon bisan dili mi kasado. Di arawa, di mo nakasal. Mo gud ni usahay, no? Ari na question number 2. Kay ang iya mong gisulti sa iyahang unang sa saysay niya, minyo sila, meaning gitugutan ramog pagpakig-ipon. No? Now,
nganong imo man sang ipaus dili mo kasado minto sige acknowledge sa papa ang imong mga bata. Nganong imo man pong ipausab nga ikaw ra may nawagtangag gugma. Nahigugma man siguro ng imuhang bana siyang mga bata. Unya iya man ang gi-acknowledge. Unya kung pananglitan mayataps na ang kanang ang papa og naanay mga yuta pohon di kam ngayo para sa imuhang bata. No, bahala na. Inom po ka nga, di man ako, ko'y apelido, be. Ayaw, ana. Ayaw pahimungte ang mga bata kung pananglitan, wa na kay gugmas laki. Ikaw may wa. Nagpabilin man na siyang amahan. Ang mga bata, magpabilin man pong anak adto nila. Do not deprive. Ako di jud ko muuyon ana. Wa gyud ko'y mga ingon aning mga pangutana nga moingon kog okay ra and yes. Di gyud ko motubag ninyo nga okay ra or mahimo ba. Moingon jud ko nga dili. You know why? Ayog pahimungti ang inyong mga anak kay inosente na. Wa na sila'y labot. Let them decide when mudagko na sila. Ug unsang apelido kisang apelido lang gusto. But for now, ayaw sila i-deprive sa ilahang katungod nga mahimong anak sa ilahang papa. Tagsara kaayo na naagyud daghang mga laking way puangod. Buntis pa munigar na dayon kay nahadlok no the responsibility. Or pagpanganak di nahikita, di pa muhatag suporta, wa pa gidang apelido kay wa gi-acknowledge. Kana nagdana no secured kay ka ngadto. So ayaw lang para nako no, dili. Ikatulong pangutana sa among panag-ipon sa amahan, sa akong duha ka anak ilabi na og mahubog siya, pugson ko niya pakighilawas, baboyon ko niya sama sa pagkumot nga sakit kaayo, pwede ba nako siyang makiha og rape anak karon? Well, kana the answer is yes. Kay naman gani marital rape, kay kanang pagpakighilawas, consensual na siya dapat. Meaning to say, kamong duha magkauyon nga inyo nang buhaton nga akto sa pagpakighilawas. Although kasabuta nga responsibilidad sa nato as managtiayon no say physical needs mangyud ni no sa babae ug sa lalaki, pero di na nato pwedeng ipamugos sa ato ang pares ug kapikas no. Kay dapat no honestly speaking practically lang dapat man po na ninyo i-enjoy ang act no kamo kaugalingon. It's an act of love no. So ug dili ka di pug kaniya pwede pugson. Rape na siya. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto unta akong makigbuwag niya aron makasal ko sa akong karelasyon karon. Apan namahad siya nga amungon niya ang akong pamilya unsay akong buhaton. Now, ako nagyong gisabot ani final ha kay based sa imuhang second nga question wa man mo na minyo, di mo kasado. So pwede ra gyud ka makalingkawas. Na o magsamok pa siya nimo, pwede gyud ta mo file og VAUC or Violence Against Women and Children, magkuha tag permanent protection order para di siya kaduol, di siya kabahad, di siya kabuhat og dautan nimo og sa mga bata. Pero magpadayon pod ang iyang obligasyon sa paghatag og suporta dili nimo kay di man mo kasado ngadto sa mga bata. Ha? Ang kaning mga ginikanan, balik ko sa mga ginikanan aning Renelyn, kay nganong gistugtan ninyo ba nga magpuyo diha no kay ang usahay manggod kanila mo nagdinhas probinsya ang tawag nila sa ilang kaipon bana. So magtuota nga mayong manggutag bana automatic musud sa atong hunahuna kasal kani nganong gisugtan man do ay nakaduhaan pag yun wa din ninyo paskwilahan ay nganong wa man ninyo in town lukat pa inyo man pud gyapon ning responsibility inyo naman ning gi hatag dito sa laing tao nga inyo maning anak kargo man unta ninyo wa man ninyo protektare ayaw magingon anak ha kay labi na karong mga panahon na daghan kay mga broken marriages, daghan kaayong mga bata nga mataw no gawas sa kaminyoon tungod kay mismong mga lulog-lula ang mga ginikanan ning konsente ni sulsulman ug wa protektahi ba. Nabi ang mga bata pud no nga wa gyud kasabot sa consequences sa kaminyoon tungod sa kabatan-on pa nila pa. Unya responsibility maghapon unta na nato. Ayog intrigo sa lain, ayog sugot nga magminyo kung kibaw mo nga di pasad sila ready sa kaminyoon. Duty na nato as parents. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.